Naon sa man ka, unsay problema nimo? May kay mo kaon ba avocado. Namin jud kay kaon. Anong di man tingkaon rog avocado? Di bet lang kina kung kaon avocado ron ay. Ay ginya buntis ka. Buntis gani ko no. Buntis ka? Oh. Ay, thanks God. Nami kay mo kaon avocado pangitay ko dito be. O mangita kog avocado, unsa nga avocado? Unsa nga avocado mo gusto? Basta kay avocado. Ha? Avocado. Basta avocado? Oh, bisan unsa unsang color dia basta avocado. Grace, nanak nakita niya avocado, Grace. Sama. Oo. Ang problema hilaw pa. Ah, sige lang, balag hilaw. Buka mo dali. Gawan mo kaon kag hilaw nga avocado. Anong magbuok na isa? Asa? Lalaki ka na imong kuan? Anak nimo? Anak nato? Anak nimo. Anak nato? Gahiya pud ani, ay di ka kamay patso ani. Ah, sige ka kalibangon niya. Sabi po ka. Di kay mo gahi man sa imong tiyan ni. Baka yung palit. Ha? Dili man makaon ng panit. Makaon na. Gitulon nimo? Ano imo mang gitulon? Ay, ay. Ang bata na ba mugahi? Ulol yo. Nikaon kag ulod? Tama na nabi kay tubulon ka ani unya. Ano ba? Tama na. Tama na to. Ay, habay ba sayang kayo? Tama na to ba? Ay, habay man susi mo Jem. Lami kay mo kaon ba? Ay, mo ni tagbo Dili, ako man ta tong ko ano, akong gihatan ba. Mangita to. Isa. Kung habay man mo. Mangita ko. Na. Ma, naon sa ka man? Nakita ka ma? Ma, naon sa ka ba? Oh, sama lagi mong duha. Pa. Ay, bisa ko. Pa, naon sa ka ma? Ay, gikuan kay ako dara nga bukado. Oh, dara kana. Anak ko. Anak ko. Oh, tanawa ra. Kitaan kag. Huy. Dara nga bukado ba? Oh, imo man kung ilabay god. Oh, dara oh. Oh. Kauna di ba? Oh. Kauna ba? Lagi ko. Kauna ba? Dili lagi ko ana lagi. Hindi makamukha og kuan Lagi nga. ko ana gusto kong pinya ba? Saan man to? Gusto ko pinya nga gamay. Pinya mo gusto? Oh, mangita kong pinya. Ay, ikaw dili ikaw. Si Runo si Jimmy akong gusto. Ay, kong biyahe diri. Si Runo si Jimmy dira. Dara oh. Makita ko ninyo dito ka. Lakaw, pangitayan daw niyo yung mamag pinya Pinya dito. nga gamay ha, kanang gamay. Pagdali ba? Sige ma, mangitan mi gagmay nga pinya. Dali mo ha. Okay. Ma, dara ko. Oh, dara oh, Grace oh. Asa man ay Pinya. gamay man kayo ni. Di ko ani eh. Oh, unsa na po ng kalaki nimo? Kayo. Imo na pong gilabay ganiha, gusto ka bukado, imong gilabay karon pinya di na pod ka. Unsa na lang man ka? Sa kanana tong pating gamaya. Ug buntis ka ay kog libog-libog ka. Ako nalibog na ko nimo ba pati mga anak nimo nalibog na nimo. Unsa na lang man ka oy? Ang wa ka di ka na pong tarong-tarongon pud. Kani no, kada request nimo ginakuha man namo nya imong abot imong ilabay. Ala usay buhaton namo. Ilagi ko ganahan lagi ato kay gamay kayo. Katok man guro ka. Pag abot sa pinya nga gamay di ka ganahan kay gusto nimo dako. Kung indang kato ka na. Ang nangnan mo ko nimo katok diha. Alangan, di man ka masabtan. Bisag Yung unsa sa na man ko na diha, yung sa man ko na diha di ay. imong gipanglabay. Ano nga mabugso ko nimo pakaw na to nga di man ko ganahan. Ambot nimo oy, buntis ka, ikog libog-libog ka. Muka oy. Nalibog na karon. Sa una, bisag unsay gusto nimo, ilabay man nimo, naabot na unta, gipanglabay na nimo ang mga abokado, mga pinya, bisag unsa na lang. Ikaw kung ganahan ka mo kaw na to, ikaw kaw na to kaw. Kanimo oy, ako nalibog na ko nimo ba? Unsa na lang may gusto day nimo? Gusto ko lubi ba? Nang lubi nga kuan. Lubi nga. Mangitay ko dito nga nang lubi nga gikuan giluto sa Libog ni. ka pud nimo eh. Dali. Unsa man ka ma oy? Tarong. Good makay. Oh, dara oh, dara. Lubi oh, dara oh. Sabi. Gibuak na nako na dahan, panitan na nako na. Ayaw kaon ana. Ayaw ba? Maimpatso ka ni ba? Sabi pa sabi. Ayaw ba kay kung masakitan kag tiyan ana, di ka katulog. Di ka katulog. Masakitan man kuya, sa bukan. Ano ba? Ayaw lagi, ayaw kaon og lubi ba? Ayaw lagi ka. Sabi ba? Ambil ba? Ayaw sagpaan na imong mga anak. Sangoy. Nilabot ba? Ambil ba? Ay, lapitan na ninyo. Tara. Ambil ba? Tara. Ambil ba? Ambil na. Ambil ba? Na. Ayaw niya ipagunit sa mama na. Ayaw na. Ambil ba? Ambil na. Ambil na. Ambil ang lubi ba? Ayaw na. Ayaw. Ambil na ba?
ba? Ambi pa. Tara. Sige. Ayaw pa pala sa iyong mama. Buka, uy, sa buka. Ambi. Ambi ba? Pagdali ba? Ambi na ba? Ambi na. Ayaw lagi. Hindi ba nanin yun? Tindog dia. Ano ba? Uy. Ambi lagi na ba? Ambi na. Ayaw ba? Ba? Ayaw ba? Kay kanang lobi makadaot man na si mong tiyan. God nya. Ang bata. Himaan, unsa man day gusto day nimo di ay? Ha? Dali ba? Ambi na. Unsa man kuan? Gusto kag unsa day gusto day mo Dali, prutas di ba? ay? Di sang kay. Unsa may gusto day nimo nga prutas di ay, ha? Ambi na. Ambi na ba? Dali ba? Ambi na. Ayaw ligi dia ba? Ayaw ligi dia. Di sang. Oh, makakatulan ka dia ba? Ambi na ba? Ayaw lagi kay dili man kapoy di anang lubi. Guys, kag mukaon kag lubi Grace ha, masakitan kag tiyan. Ya ang bata masakitan pug tiyan. Ya maunsa pa Pugan man ko ninyo mukhaon. Wala nga nung pugan man ko ninyo. Makita na lang tag unsa may pagkaon gusto nimo be? Unsa may pagkaon gusto nimo? Ambi ganin ano? Kanang tarong lang nga pagkaon, unsa gusto nimo nga Kung pagkaon? saan na tarong? Ayaw ba masakitan kag Ami, ami, tiyan pagdali anak? mo, pagdali. Dili ayaw lagi Grace. Grace, ayaw ba? Yan sa kuwaba! Ayaw ba? Ayaw kaon na ng lubi ba? Ayaw kaon sa lubi ba? Kay makadaot na og tiyan. Kung unsa man ang gusto day nimo di ay? Bugan mata ninyo kung saan gusto na to. Kanang tarong nga pagkaon, kay akong paliton. Unsa man nga? Kana akong gusto, wala na Ayaw ilain. lagi kay Kana. kanang lubi, mag-alboroto imong tiyan na. Akong gusto ba? Kana nga Ayaw. nung pugan man ko ninyo yun. Ayaw lagi kuan anang lubi ba? Ayaw ipilit imong sarili ba nga mukaon ka. Ayaw pa kunita imong mama na. Ayaw ba? Kung wala di akong Kabalo gusto ka? kung di ay. Mukaon ka ana. Ami na be. Masakitan kag tiyan. Nya ang bata sa sulod, siyempre buntis Huwag ko ka. labot anak de. Masakitan. Pagdali, Ayaw ami na ba? pagkaon ulo ba? Gatag ninyo dili. Pangita lang pagkaon niya kanang tarong nga pagkaon kay palito nato na. Unsa may pagkaon niya gusto nimo? Dili ko bata ba? Di ko bata. Akong Dili gusto kay ka na. kabata. Ayaw gigligi dia. Pagdali ba? Ami na be. Ayaw Ambi ba? Ayaw lagi. Ay dili na lagi magsige ko ana. Ayaw na pagkuan ana ba? Ambi ba? Ayaw na lagi. Kay Ambi ba? Kailangan ba ito sa Ayaw na lagi anak ba? Ayaw na lagi. Ambi na ba? Ambi na ba? Yo.